Okay, next game. Pero power sa dito ka dire. Volleyball dayon. Try. Sugar ng gawas? Oo. Sugar ng gawas. There's coin. Ilang kilo mas? Ano? Hoy! Play on na serve. Oh, patay. Boss. Oye. Oh no. Oh no, zero. Wala kasud. Play. Aroy. Patay. 2-0 score. So play. Wala na, out. 2-0 gapon. Babaw. Side. Patay. Dos ono. Agay. Bos. Hoy. Dua tabaw. Bos. Dala. Wig nako. Baw na. Pero baw. Bilin dos. Mira 5. Baw, beso babaw. Babaw, beso babaw. Babaw dos. Babaw dos. Hoy. Wala na sila. Iguales. Iguales 3. Patay. Travis lupa. Oh, time out. Kaya na ay nabang. Gibaraw man. Oh, wala na. Change skirt. Dilaw na change skirt. Size na rin siguro.
5. Sila may score ka na eh. Tay. Okay na. Pwede sa sutil. In lang, in. Side to side. Tay, gibomba. Away. Koy. 5. Bang. In to in. Inside. Tapos patek servisyo. Wow. Yung Hilario. Kaya skor nih Golis City. Otso City. Apak. Maybe City. J City. Sunod na si Ana. Wala timane, sunod si Ana. Naman sunod si Ana. Sarang sunod na sila joging. Sarang sunod na sila. Di kini ba basta pa siya mo serbisyo. Sila din mo serbisyo sunod. Side. Hapit. Out lang.
Bibi! Sus! Magwapa sa imong kwan, Jini! Wapa madaas ilong naong, Jini! Dito mo sod! Magana na itok mo niya? Magana na naong? Ay, bijis. Side, side. Ayaw pa minaluyo ha, sugal tanan pikas. Jan. So jan. Inside. Das bola. Onsi. Onsi Otso. Side. Patay. Game ball. Dosi Otso. Score. Gagawag miluno ato da. So, dawat na sa mga pusta. Mga daog. Atag lang mga perdihan. Dawat na mga daogan.